Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay ngadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan ngadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibuok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Atong kinabuhi matahong sama sa bulan, musidlak sama sa adlaw sa sayong kabuntagon. Apan dili gayud kay hinulaman lamang, ato lang hinumduman ang magbubuhat sa tanan, kay siya nagantos man sa krus. Nagpakamatay siya sa atong sala, tungod sa dako niyang gugma. Ang atong kinabuhi lumalabay lamang, dinhining kalibutan, mahanaw dawason, kay hinulaman lang sa magbubuhat ni tanan. Ato lang hinumduman ang magbubuhat sa tanan, kay siya nagantos man sa krus. Nagpakamatay siya sa atong sala, tungod sa dako niyang gugma. O karon Ginoo ko, moalagad ako kanimo, kining kinabuhi ko, itugyan kong tanan, hangtod sa imong pagbalik, o kuhaon mo ako. Ato lang hinumduman ang magbubuhat sa tanan, kay siya nagantos man sa krus. Nagpakamatay siya sa atong sala, tungod sa dako niyang gugma.
buntag kaninyong tanan nga nagapaminaw ni ining taknaa sa kanunay. Mapasalamaton ako sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang kaayo pinaagi sa iyang pagdugway sa atong mga kinabuhi ug nga gitugutan na usab kita nga makadangat nining adlaw alang sa hamubo nga higayon sa atong pagtuon sa balaang kasulatan ug salamat usab sa inyong pagduyog uban kanako bisan sa hamubo lang nga panahon. Sa gihapon kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilaez Vallewald. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios ug alang sa atong pagtuon karon atong lakbitan kining sugilanon ug kasinatian ni Apostol Juan. Kining hamubo lamang nga bahin nga atong mabasa sa libro sa Pinadayag, Kapitulo 7, versikulo 9 ngadto sa 17. Revelation chapter 7 verses 9 to 17. Unsa nga paglaom ang atong makaplagan diha kang Kristo. Samtang ani apa kita dinhi sa kalibutan, walay puas ang atong pagkinahanglan ug paglaom. Paglaom sa tanang sitwasyon sa atong kasinatian sa kinabuhi. Inigmata nato sa sayong kabuntagon, makapangutan na ta og unsa na pod kaha ang matuman o mahimo nato niya ng adlaw, di ba? Maglaom ta nga maadyo tagikan sa sakit o balatian. Maglaom ta nga makapalita og mao kini mao kana. Maglaom ta nga madato ta, di ba? Ug ang uban maglaom nga mobayad na unta kadtong nangutang nila. Aliwaros nila pa unsaon man nga niya pa malagita dinhi sa kalibutan. So samtang buhi pa ta, tarungon nato pagpangandam ang atong destinasyon sa eternidad kay dinhira jud ta makapangandam alang sa atong kapadulngan unya samtang nga buhi pa ta. Ug kini nga klase sa mga paglaom nato dinhira ni kutob sa kalibutan. Kini nga klase sa mga paglaom bunga lang kini sa kasina nato. Pero dili ta angay nga masina kay dili kini sila madala nato sa kamatayon o sa langit o sa impyerno. Ug kining kasina usapod ni sa mga instrumento nga gigamit sa yawa aron nga makasala ta. Atubangan sa Dios ug nga mahilayo tagikan sa Dios. Apan mas importante alang kanato nga makabaton kita sa paglaom nga may kabahin ug makakontribute kini sa atong langitnon nga kaugmaon. Kini usa lang kini ka personal nga pagbati naho, okay? Sa panahon nga adunay mupanaw o mamatay nga nasayod ako nga aduna kana siya maayo nga relasyon sa atong Dios nga buhi. Mubati ako og kasina. Mubati ako og kasina sa hinungdan nga nakabot o nadawat na niya ang iyang langit nung kaugmaon, langit nun nga promotion. Alang sa mga dili Kristohanon, alang kanila ang kamatayon dili promotion. Alang sa mga tao nga walay gugma sa Ginoo, ang kamatayon usa ka dakong kasub-anan alang kanila. O usa ka dakong kagul-anan ug ang uban masayangan sa maong kinabuhi nga nabugto. Alang kanako ang kamatayon sa usa ka Kristohanon dili sayang o dili usik o wala na usik. Gawas og kung namatay ka ng tawhana sa kalitungod sa kaugalingon rapod niya nga binuhatan, tinuyuan ba? Nag-drive og motor nga nakainom o hubog dya na disgrasya og nga namatay. Mao ka na ang kamatayon nga usik. Nausik ang kinabuhi. Ang usa ka kinabuhi sa tao nga napuno sa bisyo, napuno sa dili maayong mga binuhatan nga nakatabang sa pagpulong ug sa pag-ut-ut o nakapamubo sa iyang kinabuhi. Mao kana ang nausik nga kinabuhi tungod kay napuno siya sa pagkahakugon sa kaugalingon ug oportunista nga klase sa kinabuhi. Selfish living. Makabati ta sa uban nga naay mo ingon, enjoy your life because life is short. Pero atong hinumduman pod kung unsa nga klase sa enjoyment ang angay natong buhaton. Kay ang tanan natong buhaton dinhi karon mag-contribute kini sa atong destinasyon sa eternidad unya.
Apan ang kamatayon sa usa ka Kristohanon o sa usa ka tawo nga matarong, dili ka na kasub-anan, makaibog ka na nga kamatayon, usa ka na ka kadaugan. Of course, natural nga mag-uulta kay mingawon man jud ta. Aduna usab kamatayon nga nahimong usa ka silot. Kamatayon nga resulta sa dili maayo nga binuhatan apan sa pagkatinuod ang Dios lamang ang nasayod sa matag usa kanato ug ang final nga decision sa Dios lamang nagikan kay siya man ang tag-iya sa atong mga kinabuhi. Nasayod ko nga kasagaran kanato dili pa ta gusto nga mamatay kay napuno ta sa kabalaka ngadto sa atong mga hinigugma o pamilya nga mahibilin. Makahuna-huna ta kung kaya ba nila, kung sila na lang ang mahibilin unya, ilabi na kung gagmay pa ang mga anak, mga bata o tigulang na kaayo ang atong ginikanan, di ba? Naapod uban nga gusto nila nga magpakamatay kay nasubrahan na sa kabalaka o aduna sila unfortunate nga mental incapabilities. Igsoon kog higala, ayaw buhata ka nang magpakamatay kay siguradong nga magantos kas kalayo nga walay pagkapalong kay wala kita katungod. Wala ikaw katungod nga mukitil sa imo ug atong kinabuhi. Sala man gani ang mupatay og isig ka tawo. Labing sala og kung ang kaugalingon nimong kinabuhi imong panamastamasan. Ug kung ugaling anaa ikaw sa kagul-anan karon, isulat kini sa papel. Ug basaha kini unya, kining duha lamang ka mga bersikulo sa Biblia nga atong makita sa libro sa Isaias or Isaiah chapter 41 verse 10 ug Romans 8 verses 37 to 39. Isaiah 41:10 ug Romans 8:37 to 39. So si Apostol Pablo dito sa Pilipos kapitulo 1 bersikulo 21, samtang nga napriso siya tungod sa iyang pagsangyaw sa maayong balita dito sa Roma, ingon si Apostol Pablo, kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao ang pagdaog. Ang buti pasabot ni Apostol Pablo nga ingon siya, ang akong tumong sa akong pagkabuhi dinhi sa yuta mao lamang ang paghimaya sa ngalan ni Kristo ug nga makaila ko niya sa hingpit gayod ug nga igugol nako ang akong kinabuhi alang kaniya ug alang sa iyang kadungganan ug nga matud pa niya Apostol Pablo ug kung mamatay man gani ko makaginansya ko tungod kay makaikyas nako sa kalisod, makaikyas nako sa mga pagsulay ug tentasyon dinhi sa kalibutan nga mahugaw. Alang kang Apostol Pablo, bisan unsa pa nga klase sa kamatayon ng iyang masinati, wala siya mabalaka ni ana. Hinunua matud pa niya, ug mamatay ako, walay mawala nako. Ingon siya, dili lang ako makaginansya, madato pa ko tungod sa natigom nako nga mga langit nung puhunan ug ginansya nga naghulat nako didto sa langit. Igsoon ko higala, naa na ba ikaw natigom nga langit nung puhunan karon nga naghulat na nimo dito sa langit? Dili pa ulahi igsoon kog higala, sugdi na og tigom karon alang sa imong langit nun nga bangko. Dito sa libro sulat sa 1 Korinto kapitulo 15, ato kining gitun-an sa ning labay nga higayon. Apan dito sa maong kapitulo si Apostol Pablo naghisgot nga ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus naghatag kini kanato sa paglaom. Sa unsang paagi nga naghatag kanato og paglaom ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus gikan sa mga minatay. Una sa tanan, atong nasayran nga si Ginoong Hesus nagantos sa adlawng Biyernes ni anang semana sa fiesta sa Passover, okay? Ug tungod kay pituman ka adlaw kining selebrasyon sa fiesta sa Passover, nagsugod kini sa adlaw nga Domingo nga mao kadto ang gitawag nato nga Palm Sunday o Triumphal Entry. Ug natapos usab kini sa adlaw nga igpapahulay o Sabbath day, okay? So sa adlaw nga Sabbath o igpapahulay didto pa lang sa lubnganan nagpahulay si Ginoong Hesus, di ba? Again, kana nga Sabbath katapusang adlaw kana sa fiesta sa Passover. Ug alang sa mga Hudyo,
Ang adlaw nga mosunod human sa Sabbath day, kana human jud sa fiesta sa Passover, dito sa daang tugon sa libro sa Leviticus kapitulo 23 bersikulo 11, nagsulti didto nga niya ng adlaw, unang adlaw pagkahuman sa fiesta sa Passover, kinahanglan nga magdala sila og usa ka bangan sa pinakaunang ani nila sa trigo ug nga dadon kini nila ngadto sa pari aron nga itabyog kini o iisa ba kini nga ang binangan nga trigo sa pari atubangan sa Dios diha sa mga pagampo sa katuyuan ug aron nga dawaton sa Dios ang ilang mga halad sa unang ani. Again, buhaton kini nila sa pinakaunang adlaw jud pagkahuman sa fiesta sa Passover ug adlaw kana nga Domingo. Apan kay nianang adlaw mismo, adlaw nga Domingo, unang adlaw sa semana, unsa man ang nahitabo. Nabanhaw si Ginoong Hesus gikan sa lubnganan. But pasabot nga ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, ang iyang pagkabuhi nianang adlaw human jud sa fiesta sa Passover, naghulagway kini sa binangan nga trigo nga gitabyog o giisa sa pari atubangan sa Dios o gidawat kini nga halad sa Dios Amahan. Ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus naghulagway kini sa bag-ong turok nga tanom bag-o og presko nga sidling nga miturok gikan sa yuta nga walay kunot, walay buling ug walay mansa. Naghulagway kini sa kinabuhi nga walay katapusan ug naghulagway kini sa kadaugan. Ug mao na lamang nga si Ginoong Hesukristo ang nahimong unang bunga sa pagkabanhaw ug pinaagi sa iyang pagkabanhaw ang tanan nga mga nangamatay na nga mga matarong nabanhaw usab sila ngadto sa langit nung puloy-anan diin wala nay kasakit ug pag-antos ug ang mga buhi nga mga matarong sa adlaw sa pagbalik ni Ginoong Hesus sa kalit mabag-o ang ilang mga lawas ug muipon sila sa mga patay nga mabanhaw kauban sa atong Ginoo diha sa kalipay ug sa himaya. Apan ang mga nangamatay og mga buhi sa adlaw sa pagbalik, kadto sila nga mga dautan, mga tigpasipala, mga manglulutos, mga mabiay-biayon og masupilon sa Dios. Diretso na sila sa hukom ngadto sa kalayo nga walay pagkapalong. Apan ang Dios lamang ang nasayod niining tanan ug ang iyang kabubuton maoy matuman sa langit ug sa yuta. Busa unsa man nga paglaom ang ato makaplagan diha kang Kristo. Ang paglaom mao kini kinabuhi nga bag-o, kinabuhi nga walay buling, walay mantsa ug walay katapusan kauban ang atong Ginoo sa dapit nga puno sa kalipay, puno sa kalinaw ug puno sa iyang himaya. Sa libro sa Pinadayag, Kapitulo 7, dinhi sa atong teksto, Kapitulo 7, versikulo 9 ngadto sa 17, nagsaysay si Apostol Juan mahitungod sa iyang kasinatian, sa iyang nakita nga panan-awon dito sa dapit diin naglingkod sa trono ang kordero. Ang nabanhaw gikan sa mga minatay nga si Ginoong Hesukristo. Dinhi sa atong teksto masayra nato og unsa ang naghulat nato dito sa langit. Og dito sa maong dapit, nakita ni Apostol Juan ang perte kadakong panon sa katawhan nga niya pa, dili maihap sa kadaghan, ug nga walay ni usa ka tawo nga arang makaihap sa daghan sa mga tawo nga nagtapok sa trono sa Dios ug kauban ang mga manulunda ug mga ansyano. Ug nakita usab ni Apostol Juan nga mihapa kini silang tanan ug nagdaig silang tanan atubangan sa naglingkod sa maong trono. Ug matud pa ni Apostol Juan nga adunay usa ka ansyano nga miduol kaniya ug nga gipangutana kuno siya kung nasayod ba kuno siya kung kinsa ug diin gikan kanang pagkadaghan ug pagkadakong panon sa mga katawhan nga nag-alirong sa Ginoo nga naglingkod sa trono. Ug matud pa ni Apostol Juan ngadto sa maong ansyano, wala ako masayod kung kinsa sila o diin sila gikan. Mao ka nagisulti ni Apostol Juan. Ug mao nga gitug-anan si Apostol Juan sa maong ansyano kung si kinsa kadtong dakong panon, kinsa sila panon sa katawhan nga walay makaihap nga nag-alirong sa trono sa Dios. Miingon ang maong ansyano kang Juan,
Huwan kining dakong panon sa mga katawhan. Gikan kini sila sa tanang kanasuran, gikan kini sila sa tanang tribo ug tanang lingwahe sa mga kanasuran, gikan kana sila sa dakong kagul-anan ug gilabhan nila ang ilang mga bisti ug gipaputi nila pinaagi sa dugo sa kordero. Ug mao nga kadtong dakong panon sa katawhan nga nag-alirong sa trono sa Dios, gikatuohan nga kadto sila ang panon sa katawhan nga nag-antos ug nangamatay sila tungod sa mga pagpanglutos. Gilutos sila, gipatay sila, gibiay-biayan, gibato, giludan, gipanamastamasan kini sila, biktima kini sila sa tanan sa mga daotang tao nga may pasakit nila tungod sa ilang gugma sa Ginoo, tungod sa ilang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan ug sa pagsangyaw sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga namatay apan nabanhaw ug nga karon anaan naglingkod ni ana nga trono nga ilang gialirungan karon kauban sa mga manulunda. Ug matud pa sa maong ansyano, karon tan-awa Juan, ingon siya. Tan-awa Juan, nakasuot na sila sa maputli ug maanindot nga sapot tungod kay nahugasan sila sa dugo sa kordero, sa dugo ni Hesukristo nga karon anaa naglingkod sa trono sa ilang taliwala. Ug miingon ang ansyano kang Apostol Juan, nasahid ka ba Juan nga adlaw ug gabi kining tibuok panon sa katawhan magdaig kini sila sa Ginoo nga anaa sa trono? Magdaig kini sila adlaw ug gabi nga walay hunong. Wala na'y kakapoy, wala na'y kasakit dinhing dapita Juan. Sugod sa bersikulo 15, dinhi sa Pinadayag Kapitulo 7, miingon ang maong ansyano kang Apostol Juan mahitungod sa maong panghitabo. Atong basahon kini. Bersikulo 15, nagingon ang ansyano, Juan, tungod niini, ania sila sa atubangan sa trono sa Dios, ug siya ginasimba nila sa adlaw ug sa gabi sa iyang templo, ug ang nagalingkod sa trono magabuklad sa iyang tabernakulo sa ibabaw nila. Versikulo 16, dili gayud pagagutmon sila, ni pagauhawon sila, ni pagainitan sila sa adlaw, ni sa bisan unsa nga kainit. Versikulo 17, kay ang kordero nga anaa sa taliwala sa trono, mao ang ilang magbalantay, og magamando kanila sa mga tuburan, sa mga tubig sa kinabuhi, og pagapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata. Kini atong gibasa karon dinhi sa Pinadayag Kapitulo 7, makahinumdum ta sa sulat ni Haring David sa libro sa Salmo 23, ang kasagaran kanato na kamemorya niini. Salmo 23, ang bersikulo 1 nagingon, si Jehova mao ang akong magbalantay, walay makulang kanako. Bersikulo 2, siya nagapahigda kanako sa mga sibsibanan nga malunhaw, siya nagatultol kanako sa daplin sa mga tubig nga malinaw. O dito sa bersikulo 6 sa katapusang bahay nagingon, og sa balay ni Jehova magapuyo ako sa walay katapusan. O di ba? Diha kang Kristo Jesus wala nakita kinahanglanon pa kay siya, si Ginoong Hesus na ang tanan. Ug mao nga matud pa ni Apostol Pablo didto sa Pilipos Kapitulo 1 bersikulo 21, nagingon siya nga kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao ang pagdaog. Ug mao na lamang nga kinahanglan nga atong paninguhaon nga ang atong tumong sa atong pagkabuhi dinhi sa yuta mao lamang ang pag-alagad ug pagdaig ug pagsimba sa namatay ug nabanhaw nga Dios sa mga Dios, paghimaya sa ngalan ni Kristo Hesus ug nga makaila kita niya sa hingpit gayud ug nga igugol nato ang atong kinabuhi ug mga oras alang lamang sa pagkamatarong, alang sa iyang kadungganan ug himaya. Hinahinayan na nato kining atong kalibutanon nga kasina ug kaibog sa mga butang dinhi sa kalibutan. Paspasan nato pagtrabaho ang atong relasyon diha sa Ginoo. Pasagdi og kung naay manglutos nimo,
Pasagdi og naay magbiay-biay nimo tungod sa imong pagtuo og relasyon sa Ginoo kay og kung mamatay man gani ka, dako ang imong ginansya dito sa langit nga naghulat. Tungod kay ang kordero sa Dios nga si Ginoong Hesukristo nga naglingkod sa trono mao ang atong magbalantay, mao ang magamando kanato ngadto sa mga tuburan sa mga tubig sa kinabuhi ug gawas pa ni ana. Pagapahiran ni Ginoong Hesus ang tanang luha sa atong mga mata. Wala na'y kagulanan sa langit. Wala na'y kasakit. Wala na'y balatian. Lunlon kalipay, lunlon kalinaw, lunlon gugma na ang atong matagamtam didto sa himaya kauban ang atong Ginoo ug manluluwas. Si Ginoong Hesukristo lamang ang atong paglaom. Dalaygon ang ngalan sa tungbuing nga Dios, magampo kita. Mahigugmaon nga Diyos Amahan namo nga anaa sa mga langit, sa ngalan nimo Ginoong Hesukristo. Salamat sa imong mga saad nga imong gibilin dinhi sa kalibutan pinaagi sa imong mga pulong. Og nga pinaagi sa imong alagad nga si Apostol Juan, nasara namo nga aduna jud ay ikaw giandam nga luna ug mahimayaong panagtigom ug pag-abi-abi alang sa imong mga anak nga nagmaminatud-on sa pag-alagad kanimo taliwala sa mga pagbiay-biay, mga pagpanglutos ug mga pagpanamastamas sa mga dautan. Ug pinaagi sa imong alagad nga si Apostol Juan, nasayran namo nga dili jud ay mulabay nga kawang ang among pagpangalagad diha kanimo, bala ang espiritu tabangi ang matagusa nga makalahutay kami hangtod sa katapusan sa mga adlaw nga magmalig-on diha sa among pagtuo taliwala sa hagit sa panahon, hagit sa kasina ug hagit sa yawa. Ginoong Hesukristo, ikaw lamang ang among paglaom. Ikaw lamang ang takos sa tanan namong mga pagdaig, pagsimba, pasalamat ug tanang dungog. Ug ikaw lamang ang takos nga mahimaya sa kanunay ug sa kahangturan. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita nihini na nagapagawas sa mensahe ang among kapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opus sa Dirlete. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga muduol alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang na ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan na atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanitanan. Just turn